May gani, nanubo na niya akong sibuyas. Oh, sus, puro buyag. Tambok-tambok na ba niya akong sibuyas taon? Bintaha yun yung magkugita kay naagi tayo maani ba? Hi, my loves. Oh, gaunsan sa kadiri. Kanang, kuhan, di, naro ko tuyo ni mo. Unsa naman sana baki? Ibaw ka ba nga ako na ako'y gibuhat dapat ika na sa kay butbuhaton sa balay. Dahil na ko apil-apil ang inanan guna-guna. Uy, kay kanang, di ko kaya, Jud. Di Kanang, kaya nung unsa. Samba? wala kayo napantayan ako. Uy, naunsa di ka gilantan? Wala, uy, di ba sa kung kuhan ba? Kung kagalingon ba, wala ba kayo napantayan? Unsa di ka? Unsay nabantayan ba na unsa makawa ko kasabot nimo? Di tanawa, gani ko tanawa, ba kayo napantayan? Ay, oh, inana. Ay, nagpatupid ka. Kaya kinagabantay ka, Ay, sus. huwag kong tupi. Ay, sus, okay ra na oy. Sus. Buhok ra man nagitupihan gud. Naunsa mo ka oy pakita pa jud ka ana. Kalaina sad nimo, oy. Kung sa kaayo pagkabana, oy. Uy, ayo ba? Dili pa sa nimo daygon nga bago kung tupi, nagpatupi ko para nimo. Ano unsa? Kita ka diri nga na ako'y gibuhat o ka para. Ano? Tanawa ko. Mabantay ba ka na ako nga mag-dress ko? Di ba dili? Nag-dress ko para nimo. Naimanhimo ni kakita sa akong effort. Ay, naunsa kinahanglan din na ipakita og giistorya no. Oh, kung namigugma ka nako, oh, imuha siya na mabantay kung unsa man nausab nako. Walang siya kay ayo diha ka, bahala ka diha. Kapoy ka. Sus. Unsa bayhan na para ka nara. Sus, paila jud kasi imong pagkamaldita. Na. Asa man si Albert? Ay. Ata. Ata ra si Albert. Ay, asa? Ayaw mo pagsapa kay. Maldita kay na asawan niya. Ha? Oh, katong dirimi nga. Sus, grabe malita ha. Aan ni kabit. Na. Tay, di ka tamaan ang kabit ron. Adi, kaya, asa mo siya? Nagbuot dito siya nga classmate mo na nato. Paila-ila ta mo kay nakalimot dito si Albert ninyo inyong pangan kay. Nawa siya, putot lang Japon. Ikaw dako na sad. Bert! Bert! Uy. Bing. Kumusta man ka, Bert? Ay, nagkagwapo gyapon. Magaling kang kupal ka. Gwapo. Lahi na sa gimong kuyog lagi. Ato ni mga batchmate. Wa ka kailan ako? Kinsa man yung bata ah? Anak nimo? Si Chinchina! Wa ka kailan ako? Ako to presidente sa eskwelahan na to. Oh, pujud na siya. Maor man gyapon ana, man gyapon. Eh, mura sa kag nitubo da. Eh, yung tubo gamay oy. Nya. Kinsa do? Si Inside TV ni! Nakalimot si Alan, kalimot Albert. naman ko. Ay, ikaw tong na Muse. principal na karon. Ako to principal ara Muse. Oh, Muse. Unsa, wang ko magtuog nga. Na si Albert. Nakalimot ang amnesia na. Amnesia na si Albert. Amnesia na jud. Eh, grabe iso. Kamu ba? Grabe mga siksihan na ninyo. Iso. Lawa dyan may magdahong food, Bert nga. Ikaw po ni sexy food. Ni Dako. Eh, tibok ikong abs. Lagi absolute. Ah, kajab ni mo, Bert. Nutian ko, nutian yan. Oh, grabe tibok ik abs. Walay abs. Nga sabit ka dito lang, Bert. Oh, dyan ba? Ang kadiyot, Bert. Ato nang pasok niya ang asawa kay kana rabi ang asawa kay strikta ba kay na magsilusa kayo. Ato sige. Unsa man yung gitabian ba? Di katong Hisgot mo ka ng atong reunion na sad nga. mag-reunion, Bert. Ya dugay pa man sad nga. Ay, dari, Bert. Wa man jud lagi din yung itong na itong. Uy, Unsa? tisoy. Tisoy, gapon kayo. Oo. O, iligo tayo. Kapay guna, Bert. Kapoy taon ay kay kibabi mo nga watay laing buhat ari lagi sa balay kay ultimo mo laag sus grabe mo suko ng asawa eh. Naman Dili mo asawa. Uy, Ultimo ilis di, naglain. ultimo si Tinoy di na mo suroy diri sa mua. Kay supeti grabe so kanang asawa ginoon. Sus bawla pero abi ninyo ako di ko bado ko asawa. Abi lang under ta. Mo jud. Yang ginanaw nyo? Oh, sus grabe ka sexy. Sus! Ang akong bana na po. Kada itong ngisi. Kinsa man mo bayhana diya ba? Agoy ka to mananayong dire. Kato nakiskot o reunion. Okay? Now, si Dambings ay. Maod jud lagi. Dagdiga ikaw na pa sa kong bana ay. Pikinig na ulon. Kita mo makatilaw jud mo. Sus! Aka, ganun. Tapi- Hindi, hungitis. Hindi tao na ito ang... Ay, Ano hindi ba? ako Ano sa- Paano man taon na? Uy, noon sa... Pintan man kuno. Mo siguro man ikatubo kay. Sige, ikaw aslom. Oo ka, makapatubo noon eh noon. Grabe, Bing. Suwa yun, di ka mag-usap, Bing. Tanawa yung umitis ng bis. Sige ba, Bing? Sige ka na, Bing.
Asa mamoy. Lami kayo, no? Pati lamian. Manam sa. Ikaw na naman. Mo na jud ka na usab, ha? Mo jud ka na tanggap ng ipalo-palo, tika? Di, wala. Agad. Di mo gusto. Unsa jud mo Agad. gusto, ha? Ha?